Ang pagtinabangay usa sa mga maayong pagtulunan nga makita nato sa balaang kasulatan. Gitudloan kita sa Dios nga dili kita magkinabuhi nga kita ra usa, apan kinahanglan kita magtinabangay, maghigugmaay ug mag-alalay sa usag-usa. Ang matag tawo adunay kaugalingong kusog, abilidad ug kahuyang. Mao nga importante nga kita maghiusa ug motabang sa uban, labi na kung sila adunay mga problema sa kalisdanan. Sa Galacia 6:2 nagaingon, magtinabangay kamo sa pagpas-an sa makabug-aton sa usag-usa ug sa ingon matuman ninyo ang balaod ni Kristo. Kini nga bersikulo nagatudlo kanato nga kung adunay atong isigkatawo nga adunay bug-at nga problema, dili nato siya pasagdan. Kinahanglan nato siyang tabangan ug dasigon. Usahay ang usa ka tawo dili nanginahanglan og dagkong butang. Igo na ang usa ka maayong pulong, pagpaminaw, pagampo ug gamay nga tabang aron mabati niya nga dili siya nag-inusara. Ang pagtinabangay makita usab sa Ecclesiastes 4:9-10 nga nagaingon nga duha mas maayo kaysa usa, tungod kay kung ang usa mahulog, ang usa makatabang kaniya sa pagbangon. Kini nagpakita nga mas lig-on kita kung kita maghiusa. Kung adunay problema, masayon kini atubangon kung adunay mga tawo nga anda motabang ug mosuporta. Sa atong pamilya, kinahanglan usab ang pagtinabangay. Ang mga ginikanan ug mga anak kinahanglan magtinabangay sa mga buluhaton sa panimalay. Sa eskwelahan, ang mga estudyante mahimong magtinabangay sa pagkat-on o pagtabang sa ilang mga kauban nga adunay kalisdanan sa leksyon. Sa komunidad, mahimo kitang motabang sa mga nanginahanglan, sa mga tigulang, sa mga masakiton, ug sa mga tawo nga naapektuhan sa kalamidad. Ang tinuod nga pagtinabangay, dili lamang mahitabo kung adunay kitay madawat nga kapalit. Motabang kita tungod kay gusto nato ipakita ang gugma ug kaayo nga gitudlo ni Hesus. Si Hesus mismo usa ka ehemplo sa pagkamanggihatagon ug pag-alagad sa uban. Busa, kung motabang kita sa uban, atong gipakita nga atong gisunod ang iyang ehemplo. Importante usab nga ang atong pagtinabangay adunay pagkamatinud-anon ug maayong kasing-kasing. Dili nato kinahanglang ipanghambog ang atong mga maayong binuhatan. Ang Dios nakakita sa atong mga buhat ug nasayod siya sa tinuod nga kahimtang sa atong kasing-kasing. Bisan gamay nga tabang, kung gihimo kini uban sa gugma ug sinseridad, bililhon kini sa atubangan sa Dios. Sa katapusan, ang pagtinabangay usa ka paagi sa pagpakita sa gugma sa Dios. Dili nato kinahanglan hulaton nga dako ang atong mahimo. Sugdan nato sa gagmay nga butang, pagtabang sa pamilya, pagdasig sa higala, paghatag sa nanginahanglan, pagpaminaw sa usa nga adunay problema, ug pag-ampo alang sa uban. Kung ang matag usa anda motabang, mahimong mas lig-on, malinawon ug mahigugmaon ang atong pamilya, eskwelahan, simbahan ug komunidad. Busa atong hinumduman, dili kita gitawag sa Dios nga mag-inusara sa pag-atubang sa kinabuhi. Gitawag kita niya nga magtinabangay, maghigugmaay ug mag-alalay sa usag-usa, kay pinaagi sa atong pagtinabangay atong mapakita ang gugma ni Kristo sa kalibutan. Thank you, brothers and sisters. Please paki-follow naman and share. God bless you.